I wish nga makainan ko sa inyo ha nga na kung muduol mo ka Kristo ang inyong mga problema, mawagtang, no? I wish I could tell you that kung imong ihatag ang imong kinabuhi kang sa Ginoo, maayo ra o smooth sailing lang ang imong kinabuhi. I wish I could tell you that follow